Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi pa natong panano. Kumusta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilano no nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Shout out kay kaniyong tanan. Salamat kayo no sa pagsunod no sa mga Sugilanon. Magikan sa amin drama at sa pag-upload no. Salamat kayo sa pagsabaybay no mga ka-followers, mga ka-listeners no. Karon di ta maglagan niya ang laing sumpay ning Sugilanon. Sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Velvet nights. Dili lagi na angay nimo. Opisina gyud ang angay nimo, tanawa. Di ba? Class kang tanawon. Unya, nganong dili man ako'y gisugot ni Nikki. Hinay man kaglihok. Tiray kabuhi ko. Guniti jog hugot. Din ako. Ligunit di ay ka. Din akong trabaho. Resign ko. Unsa? Si Nikki ang hinungdan nga nung gusto kong manarbaho din, he. Tingalig, makakita pa kag babae nga labaw pa kang Nikki. Antos lang huduna. Si Nikki ragi paninggit sa kong kasing-kasing, bay. Ugma dayon, maghimo kog resignation letter. Ug ako ning ihatag sa among manager. Anugon, anak bay. Mas anugon kung makapatay pa kong tao. Tiray ang kabuhi ko. Hoy! Ngarana na sad ka. Moro sa naibog kantahon ng kantang wa pa mauman. Musumbong ko nimo. Opo, oy. Ngaman ka, kailakon ka. Ngano, sabayin, doon ay gustong kalatan ni mo? Pasaka una ko, aron magkastorya tag maayo. Di ko ay. Kaon pa lang noon ka. Di lagi. Please, kabuhi ko. Maluoy ka. Nayabag naman tingali na kabuhi naman hinuong ko ini ay. Ngano imo ko nga lang kabuhi. Islanggod sa kinabuhi. Sige na, tiray. Na, samot na gyud iti kapasudlon kay. Sige, imo gyud kong gipalagot ha. Ayaw na intawon kalagot na ko. Unya nganong nausan mo sad ako nga anbe? Maray manggod sa akong iharana nimo kun nganlan ti kag tiray. Hilom. Sige na, tiray. Pasudlan na intawon ko. Ug paminawa ko, maluoy ka. Binuang ganan imong tuyo nako at di na gyud ti katagdon. Di yun ni binuang. Tinud-an na yun ni Terry. Murag seryoso gyud ka ngoyda. Ang saingoy. Nguyo-nguyo god. Sarog sabot ana. Di lang kumasako kay seryoso ko sa akong tuyo nimo. Unsam lagi na? Ugma, mo resign na si Jurin sa iyang trabaho. Unsa? Uy, ngano gud taon? Na in despair tungod ni Nikki. Oh, hala no. Huwag siya makadawat nga dili siya gisuot sa wafa na kong niece. Maog yun. Wasa di ay nimo tampagi. Kagwapo niya. Makakita mo siya babae, oy nga may mumulabaw pa sa wafa na kong niece. Ako bitong giingnan, pero di magyud maminaw. Ha! Badi ay, mihilak mangug ka. Kuyawan ni mo muhilak, god. Ay, sabot ka batay na imong naos imong paghilak, ay. Ayaw gud pagbugal-bugal, ter. Sakit na biya kaayo ang akong dughan. Ano ikaw may sakitan nga, dili ba kay gibasted sa wafa na kong niece? Wa naman ko'y trabaho. Aw, una? Alam, mausad no? Kung mo-resign si Joren, di mo pauli na siya sa ato. Unya, hasasab ka. Babay na? Dili ni babay tiray ang kabuhi ko. Sagpaon tamang yung ka pa? Nganong managpa mangud ka? Nganong murdiro may mo ako ngan? Muraym lagi sa akong iharana nimo. Why harana? Di ko gusto anak kay kinaraana. Manaygon lang ko. Unsa? Sige na, manaygon lang ko. Makasapi pa ko. Pauli oy! Daghan pa mo sa inyo? Unsa man mong orasa nagbuwag-buwag si Gabti? Ay, nagduka ako atong tawhana. Ay,
Grabe ni mo, Wafa. Wala, uy. Naluoy ba yung asad kos nguyong-nguyong? Sus, naluoy ko no. Pero gianggaan pag yun og nguyo-nguyo. Makalagkot, masadkot. Ngano naluoy man kang gabte? Kay, mo resign man ko dos Joren og ma. Aw, karon na ding adlaw, uy. Kay gabi pa ko giingnas nguyong-nguyo. Ngano mo resign man si Joren? Na in despair ni mo. Ha? Mao lagi na Wafa. Mo resign ko nos Joren ug mobalik na lang sa iyang negosyos buwat. Wa na tay mahimuan na te. Saon? Dili man siya magipitik sa akong kasing-kasing. Wa gyud ko'y mahimo. Mo resign si Joren? Mao lagi. Mubalik na lang sa siyang negosyo. Good for him. Nalipay ka? Of course. Kay wala magsamok-samok nimo. Don't tell me nga ingon anak ka kabrutal. Ha? Brutal? Gisakita na gani ang tao, Renz. Unya imo pag yung gikatawan. Next, wag ko malipay nga nawad anong trabaho si Joren. Kay doon naman siya negosyo. What makes me happy kay wala na magsamok-samok sa atong relasyon. Kinagsamok-samok di si Joren. Oh, kato dahil mihatag sa sudan nimo. Di ba, pagpa-impress man to nimo? Ako lang noy nakahurot. Renz, buotan ba si Joren? Hinugon ka nga ako imong boyfriend. Kay miingon bago di ko? Di na ta mag-iskot bahay ni Joren, B. Unsa man, imong gipahibaw si mama nimo nga may savings na ka sa bangko? Oo. Pwerte na yan lipaya. Ako siyang gihinan. Bantay ginahinaya ni mag-withdraw ang imong ATM, ha? Ikaw akong pagunito nini. May suggest si mama nga ikay akong patipigon sa kong card. Hindi ko eh. Mawa pa lang hinuon na. Oh, grabe mo ha. Imo man na. Ikay tipig. Nagsugod nagtigom si Ren sa bangko? O, lagi ma. Pero naibaw mo ka. Iya mo kong gipakuyog sa bangko. Nak, murag, wedding bills na sunod anak da. Mamasad, uy. Mau palang gani pagsugod og tigom ni Renz? Kasal agad? No, nalipay man sad kus nahitabo sa inyong relasyon. At least, responsible man si Renz. Si Joren lang yun ang ako naluyan, ma. Nga naman. Murisahin ko na siya siyang trabaho. Ubalik na lang ko na siya siyang pagnegosyos buwad. Unsa? Bagab, ganun midali magkagtalikod na ko. Maulang. Unsa may maulang? Maulang. Unsa may maulang? Di lang ko gustong makadungog sa imong ibalita nako. Nga unsang balita ah? Nga mi-resign na ka. Wa pa. Ha? Wa pa? Sa ato pa, dili ka mo dayon og pag-resign? Mudayon. Giahak. Walang ko makalugar sa pagsuot ganiya sa akong resignation letter. Kaya doon ipabuhat na ko ang among manager. Madayon jud ka? Unsa may imong kagulan? Nga bisag tuwa tas ato, sige gihapon imong sweldo. Kay patrabahoon man kanako sa buwaran. Di nami magkita sa akong kabuhi. Unsa? Ni Terry good? In love kang Tire? Ambot lang. Pero ganahan kong makakita niya. Kay inigtan-aw nako ni Terry, sudan og kanon ako makita niya. Unsa? May uli nas Joren. Ha? Wala ka mahibaw, Dolpo? Saan ko tayo kung mahibaw ano? Murisahin naman ko nas Joren. Ug mubalik sa negosyos buwad. Patay. Dagoy, ganun nag-uol man ka? Sa di ko mag-uol na nga. Wala ko'y pangwarta. Ay, mausad no? Parehas mong dos Gab. Ay, wa na say sweldo nga madawat si Gab. Ikaw ang sagod nang. Kaya nga ano naman ko? Wala nga naman imong gamit ang gahom sa imong pagkainahan.
Tanawa, di nakasuod na hinoon sa sinihan si Nikki. Kauban sa usa ka lalaki. May kulba ang maong hitabo, oy, Dulpo. Magpakasal na sila si Renz og Nikki. Unsa? Oh, misiga man mo mga mata, Dulpo. Di ka mo to, oh. Ah, bago pa ganay silang uyab. Una, kasal na dayon? Hala no, nganong ikaw may magbuot? O amo ko magbuot nang. Ay, bungon ko ba? Kabago pa lang ganyan na nakauyab. Kasal naman dahil gisgutan. Imo di ang pugngan ang ilang mga plano. Ay, walang gindi paglaom akong amo ini nang. Ang imong amo mao'y hinay. Naapsa ni noon siya sa dili taga-ato. Maunay pagkaingnon, Dulpo. Wa gyoy swerte si Jurin. Bay, nganong nanawag man ka? Bago pag kami nagkasulti ni ng meeting, bay. O akong gisultihan nga magpakasal na kuno sila sa Renz ug Nikki. Unsa? Lagi, bay. Pero, ayaw kagulan na ba ya? Nagwapo ni mo, ah? Makakita pa kagwapa na ba kay Nikki? Dili na tingali, bay. Eh, kita pa lagi ka, bay. Kwapo kay ka. Papira pa gud. Ipadayon lang nako ang akong plano. Plano nga, unsa, bay? Mo-resign sa akong trabaho. Tiray, kabuhi ko. Hoy! Kasayo ba nimong... Sus! Kasayo ba nimong manaygon, oy? Balik lang unya, kay way sinsiyo, do. Dawat ko bisag tibuok. Way, ikaw, nian naman gug ka sa akong dool, God. Mangharana lagi ko. Mangharana ko, no? Pero mitaas ang liong nga nagtanaw sa akong giluto. Unsa di imong giluto, kabuhi? Unsa? Siya'y kabuhi! Maigo ka magiging luwag ba na kabuhi na ko ini? Init ba yakin eh? Naguol ko'y. Ako ning gilingaw-lingaw akong kabuhi. Naguol ka? Unsa may mong gikagulan? Murisay na akong amo. Ug mubalik na mi sa ato. Uy, tinuod ka mo eh? Doon na di laing tao din hi. Oy, kita rang duha kay ang wafa na kong nis o apas iyang kwarto. Kinsa di ay mong gitawag nga nguy. Ikaw! Reklamo ka? Di na lang. Ikaw man. Huy, Ngoy, tinuod mong gisulti, ngoy. Tinuod lagi. Babay na lang kung daan mo ha. Magmingaw na di ay mi dinhi. Mingawon ka na ko, Ter. Mingawon ko sa imong kadakog kaon. Ayay. Bitaw gabuy. Tinud-an ay gyud nga mo resign si Joren. Oh, lagi. Naunsa ka, te? Uy, te, ngano ka? Mura man kag namatyan diha, uy. Makailagi ko mapas kay Nogon, Wapa. Mawala na akong inspirasyon. Ha? Murisan si Joren sa trabaho. Balik siya sa ato. Unsa? Di ba makagool, Wapa? Di ba makahilak? Ngano mo resign man siya, te? Tungod ni mo. Nganong tungod ba na ko? Dili ba ka si Joren nga magtanaw rin yung duha nga sweet kaayo mo. Sini mong kuyog. In short, sakit alang ni Joren nga dili siya mo imong gipili. Dili man sad good si Joren ang gipili sa akong kasing-kasing, te. Amaw sa gini si Joren. Ha? Nga naman, te. Inaning ako, wag iba minaw. Nga, resignation gini yung desisyon. Maayo ka nga magigsulti ko ni Joren, te. Ano guna sad sa iyang trabaho, uy? Ay, sige, Wafa. Pugni si Joren. Nga ni ako nga mulipay niya. Ikaw gimutambag ni Joren? Aron di siya mursay? Lain sad kayong hunaon Renz good nga tungod na ako. Mawad-anog maayong kagayonan ng parehas ni Joren. Nick, di mong sa akon morning yung desisyon. Oh. Pabilip sa ni Joren na. Unsa man?
Padugang siya sa pusta. Unsa ba na imong gipanulti, uy? Kuan magod, ganong ikaw maghimuhangyo niya? Wa man ko hangyoan ni Joren nga maoy mo pugong niya. Ako ning initiative. Nga basig, dili lang iamong ni Joren ang iyang trabaho og nga makakita pa siya babae nga labaw pa kay nako. Labaw. Oh. Nix, wa na ibabay nga labaw pa nimo. Kunin kay pasultihon. Renz, hatagi ra ko si mong pagsalig gud. Aw, ako naman ang gihatag nimo. Pes ayaw ko pugni nga muhangyo ni Joren. Ang akong cellphone. Uy, si Renz man di ay ning nawag. Hello, Renz. Hello, tita. Sorry sa istorbo, tita, ha? Ay, okay ra. Doon na kay problema. Doon na lagi. Sige. Surtihi ko kung makatabang ba ko. Makatabang din ka, tita. Kuan, di mo kung maminaw si Nikki na ko. Ha? Ambot, tinuod ba mo resign si Jorin sa iyong trabaho? O, pakulo na na iya. Uy, panganong na-appeal man ang akong anak si Nikki? Siya mo ko na inungdan sa pag-resign ni Jorin. Nakonsensya siya. O, mo yung gusto nga makigsulti ni Jorin. Unsa ba iyang tuyo? Nakonsensya lagi ko na siya kay siya hinungdan nga mo resign si Jorin. Nag-uol ko na kay si Jorin nga nabasted siya ni Nikki. Uy, unsa man, bata na si Joren nga magpalaban? Bitaw, kuan, maugan niya akong duda tita nga nagpadugang na siya sa pusta. Enane ni Renz, ha? Pogni si Nikki nga dili makigsulti ni Joren, ha? Wa man siya labot. Kaya ni personal nga desisyon. Maulig yun ta, tita, pero di man maminaw. Manang nanawag ko ni mo, kay basay tuhuan ka ni Nikki. Sagdi lang, ha? Sagdi lang. Atay pahain naman ros Nikki. Tuwa na sa office, tita. Okay, sige. Ako siyang tawgon dong. Tita, Ah. la sulti si Nikki, ha, nga nagpalaban ko ni mo. Ay, kabalaka. Ako nang tawgon si Nikki. Mabisent ba lang ka ko? Wa manggit ko'y kanang trabaho. Ako cellphone. Si Nikki? Nanawag. Hello, Nikki? Salamat kay imo kong gitubag. Mahimo bang magasulti ta? Of course. Pwede kayo. Kanusa? Adto ako sa bahay karong gabi. Murag kuyaw, next. Tingalig, unsaon na sab kong Renz? Joren, naibaw na siya nga gusto ko makigsulti ni mo. Ayaw lang niya tagig laing kahulugan ang akong tuyo ni mo, ha? Basta importante ang akong tuyo. Masuko lagi si Renz? Ayaw kahadlok, Joren. Ako nang gipasabot si Renz nga nung kinahanglang magkasulti ta. Ayaw kahadlok. Dili ko dugayon ang pagpakigsulti ni mo. Okay. Mato ko sa inyo. Unsa man kurasa? Ma, nanawag din mo si Renz? Hinaot nga musabot sad ka sa kahadlok ang gibati ni Renz. Uyab gud mong duha. Unya makiksulti ka sa naninguha nimo? Adto raman sa gumisbay magsulti, ma. Dili lang ko gusto nga mahimo kong bati sa pagbiya ni Joren sa iyang trabaho. Nak, dako na nas Joren. Oy, makasabot na siya unsay rule sa usa ka kasing-kasing sa tao. Nakasiguro sad ko nga makamaumudawat og kapakyasan na si Joren. Mahimo mamutambong si Renz sa among panagsulti ni Joren, ma. Gusto ko lang ipasabot ni Joren nga dili ko niya pakasadon. Ayaw lang kabalaka, ma. Human may magkasulti si Joren, dili na ko manginlabot kung ipadayon gyud niya ang pag-resign sa iyang trabaho. Anong nagdamang kag duha ka bakos? Para pangandam. Unsay pangandam? Kung magminal dito gani si Renz, mutindo gani siya unya hagdon kag sukmagay, tangtangon dayon nako ang bakos
ug magtagsa ta. Unsa? Ikay gapo sa liog ni Renz. Ug ako sab sa iyang bilahan. Syarog makalihok pa siya. Ay, Gab, ibutang na. Dili away ang ato rong atuon. Ug siniki ang gusto makigsulti nako. Ayaw lagi kumpiyansa. Pildiro pa kas gugma. Unya, pildiron sa kang Renz. Di na mahimo. Abanti kaliwat nila pulapo. Ipakita na to nga buhi paghihapon ang barang. Dili away ang ato rong atuon. Ug siniki ang gusto makigsulti nako. Ayaw lagi kumpiyansa. Pildiro pa kas gugma. Unya, pildiron sa kang Renz. Di na mahimo. Abanti kaliwat nila pulapo. Ipakita na to nga buhi paghihapon ang barang. Oh, unsa? Tanadayon bay. Ikalay atoy. Ikaw may nanginsog. Kalanay. Wafa, sure ka ni imong kibuhat? Sure kayo, te. Unya, tuwa naman to si Renz. Ni pauli man siyang boarding house. Nagmurura ba? Ug ang simod no? Kasabitan ug usa ka kilong gapas. Maayo gani kay gapas ra. Ese, katawa man ka diha. Wa ka ma-worried sa pagbiyan ni Renz? Mobalik ra to, te. Dili na. Nganong mura 100% sure man ka nga dili na mobalik si Renz, te. Day, mugot na kaya yang dagway. Nakasulti na mi si Joren sa phone, te. Ug ako siyang gihatagan og oras. So, musamot ko kabati kung dili na ko tumano nang akong gisulti. Bahala ka. Mato lang una ko sa kong kwarto, te, ha? Tawagan lang unya ko ni Anas Joren. Okay. Oh, nganong nag-una-una man ka? Advance party. Bay, ayaw pag-una. Stilan mo eh. Ako bayagi ko yawan ang atong lakaw ron. Giingnan ka na bitaw nga managana ta? Di ka. Nakasaad mo kong Niki. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinos. Unsa kay pakigsultihan ni Niki na ko, no? Ambot lang ninyo. Kamuray nagkasulti. Yung narabag kong niya nga, mahimo bang magsulti ming duha? Kuyaw, Anong kuyaw man? basig siya na'y manguyab nimo. Uy, still lang mo, madunggan gani kang rin sana. Bali, ginang imong liog. Bali, gyud. Bay, ikuyawan naman ko. Dinhilang ka ha. Ikaw, asam ka? Muuna ko. Susihon ako, wa ba dito si Renz? Ay, bita ginitawa na, uy. Ibiyaan ko ay. Tiray, kabuhi ko. Di man lagi si Joren ang miabot. Terry, my love. Hilom di ay? My love. Ngaw naman ka? Mangharana lagi ko nimo. Mangarana ka o, magkahumana na imong kanta. Bate kayo, Gab. Kay giborder ni mo ako ngan. Kanindot sa imungan. Tiray, kabuhi ko. Sabi ay! Tiray kabuhi ko. Nga lagi na mo kong kabuhi ni mo. Kinabuhi magud na. Tiray akong kinabuhi. Huh? Unya kay taas man, mao nang akong gimubo. Gab! Lusot. Hi man si Joren. Hinay kaayog lihok eh. Ako nalay miuna dinhi. Uy, di man ikay leading man ang higayuna. Uy, di ikay leading. Uy, at tuwa na to si Joren. Ing nanangitas ni kiniya. Di koy, Naman? maunhan unya ko. Tuar ha. Nabuing na. Uy, Evening. ay, halo. Lala, di aday si Joren. Ay, Joren. Dali, dayon, Joren. Sitting down. Ganina ra kayo ko dinhi. Oh? Wa yun ko nimo agdaha. Leading man, malagi ka. Dali, Joren. Lingkod. Dali, ato na pasagdas las Joren og wafa nga magsulte. Dali na.
Mo-resign man kuno kasi mong trabaho. Ug ako may hinungdan. Isn't it unfair para nako? Oh, kinsa may nagsulti, ana? Dili man tingali importante kung kinsay nagsulti. Ang importante tug-anan ko nimo. Nganong ako mo imong gihimong rason? Oh, kinsa may nagsulti, ana, nga ikaw ang gihimo na kong rason aron murisahin ko sa kong trabaho? Dili na tinuod. Malipay ko kung dili man tinuod. Pero sultihan ti ka, Joren. Doon na sa ko'y kaugalingong damgo. Kaugalingong kalipay. Sa gugma, ang pinitik sa akong kasing-kasing maoy akong gisunod. O ginaot nga, nasabtan ko ni mo, ana. Nikki, nagkasabot ko nimo. Lisod man dawaton ang kamatuoran nga napakyas ko sa una na kong gugma, pero ayaw lang ko pugi nga maghandom gihapon nimo. Nga magdamgong nga kung ako paunta ang palarang lalaki nga nakatag-iyan nimo. Ako na may labing malipayong lalaki sa kalibutan. Ayaw lang ko pugi nga magpaabot. Nga mulaom nga mausap ang dagan sa kalibutan. Ug moabot ang higayon nga matuman ang kanunay kong gidamgo, nga akong giampo, nga mausab ang pinitik sa imong kasing-kasing. Nga ako na ang ipitik na ini. Joren. Please. Ayaw ko din nga mahigugma gihapon nimo. Mana mo? Renz? Nikki, adto na lang ko. Oh. Ni ana hinoon ko, mulakaw ka? Renz, ayaw lang ko kasuko. Nagasulti na mi. Magalaom ka, Renz. Gadil ko maghimog kahasol sa inyong relasyon. Nganong si Nikki Mine? Mo imong gipalutaw nga mo hinungdan nga mubiya kasi mong trabaho. Renz, susto na. Nikki, adto na ko. O dagan kayong salamat sa paghatag mo na ko gigayon. Renz, congrats. Hinaot nga, ampingan mo si Nikki. Ayaw sigsundaha. Nikki, gipugnan na ako ang akong kaugalingon. Kay gitamod ko ang imong hangyo. Pero di lang yun siya magbinuang nimo. Makatilaw gid siya nako. Hala, ni ano man paingon nga ni si Joren, huy. Dali agad nilang nagsulti. Lagi? Wa man lang manginit akong lubot nga naglingko din eh. Pero murag, wa tingali sila mag-away, nguy. Kay wa may karambula nga nahitabo, nguy. Karambula? Kada bang wa bay away? Joren! Joren! Uy, asa naman kakabuhi? Ay, huy! Ay, nguy. Who give you the power of attorney? Our authority the I to hold my hands? Bay, paulin ako. Nga naman, bay. Niabot man si Renz. Uy, hala? Nga nawa man takabantay, nguy. Sige, kung hindi pa ka pauli. Una ko nimo. Joren, makamaubi ako matambal sa samaran nga kasing-kasing. Ikatuog ko na lang ni, Ter. Nge. Una ko nimo, bay. Hambog kero. Ikaw ba'y maabtan, lalim ba? Labi wag yun kabuga. Di yun lalim. Uli na ko ay. Unya na good. What? Tuwa pa man si Ren sa inyo. Anhi lang una tang duha. Tabangi kog tiwa sa akong kanta para harana nimo. Ay, ni mongoy. Ikaw na lang matiwas pero kada imong haranan ako di jud na mahuman. Babush. Tere! Manang! Oh, nonsa ka oy? Namukaw magkukaman nang. Kalayo, bayan ako dere. Ay, dauroy, ang bagting ka cellphone man nang. Oy, mao'y nakaingon. Unsa? Ay, ako manggong naunlanan na akong cellphone tungkol sa kaduka na ako gabi eh. Ang time pa unsa man?
May anak gyud Joren. Ay, may ari jud manang. Unya nagkasulti sila Nike. Nagkasulti, pero wako kadungog. Diha si Renz. Diri manang. Ay, kini, manang. Di jud, magkapamaw si Wafa ini. Kung sigihan ko ni mong imbestigar. Ay, hala. Manawag ko ni balik ha. Kung mahuman nakagluto, gusto ko mahibaw sa resulta gud tire. Nala, sige, balik kong takagtawag. Kadito lang. Renz, May mo ba ang mugawas ka? Renz, dili ko gusto magkig-away nimo. Midaog ka na. Unsa pa may imong tuyo nako? Unsa, Renz? Gawas lagi, Dre. Ari ta magsulti. Di ko mangitag-away. Nia, midool gyud ko nimo. Aron ipamatuod ako nimo nga wa ko'y tikuha paggupa sa inyong relasyon ni Nikki. Gituman ko sab ang akong gisaa diniki nga dili na manghilapot nimo. Pero doon na lang ko'y ipasidaan nimo. Unsa na, Mayong Renz? pagbuminaw sa Lex Bisag unsa may mong plano. Ayaw iamong siniki. Dili tinuod nga gihimo na kong rason si Nikki. Aron murusayin ko sa kong trabaho. Mahal ko siya. Busa ako siyang respetuhan. Ako siyang labanan. Ang gihangyo ko lang ni Nikki, nga dili ko niya didaan nga mupadayon sa paghigugma niya. Unsa? Mao gani nga mubiya ko dinhi. Aron di nakahasulan pa nako. O garon sab. Dili po samot ang ako tinguha pag-angko ni Nikki. Imo na siya. Samtang ako. Igo na lang sa paghandom. Imo pa yun ang idaho nako. Unsa ako nimo pag-move on? Kundi mo kalimtan ang akong uyab. Ako na ka ng problema. Ang importante, nga dili na ko makahasol ninyo. Labi na gyud nimo. Saman, makabalik na ba ko sa akong trabaho? Ayay, sigurado gyud ko. Ang magkuwang na sa nako ni nga dili parehas nako kagwapa. Lagi? Askang! Hinagaan na ginako sa? Manang? Hoy, ngano ka? Naibaw ko ay. Ganiharo kay kang katawgonon nako. Maritis, hindi mo manang, uy. Hilom di ay. Hoy, insa man, sinahitabo sila pa nag-abot ni Jorin og Renz. Ay, Doon, walagay ko maritis. Yan! hoy! Kaya katawa, mabunga pa. Ay, mahimot ko ni mo manang, uy. Kalayo ko ni mo para updated. Kagas mangitabo, dire. Tarong ba? Tarong, God. Alam na. Ay. Sige, ay, bitaw madang. Madang naman. Ikaw ba, miding, maunta ka na marites. Uy, okay ra. Uy, wala lagi karambulang na natabo gabi manang. Ha? Kanang, esena ni or esina. Ha? Saan ni? Ha, suging lang. Singan! Tarong nga ba, hindi ko kasabot. Ay, sabta na lang manang ay. Manang, suging lang to jud ka manang. Aron di ka mabitin sa imong pagkamarites. Ang una yung abot, no? Si Gab. Unya, iya ko na kong haranahan. Ay, di ko interesado ano inyong gingong gaboy. Ay, di ay. Anahala, sige. Kung dili ka, di ka kasubay sa panghitabo. Diretso, hagod. May abot si Jory nga nagkasulti sila Nikki. Unya, may abot sa Terence. Nya, way kisaw. Nagatubangin silang duha. Unya, nagdalimig gawa si Jory nga mugtok kay dagway. Unya, gibiyaan si Joren. Daen! Hay. Ha? Under time, biya ka na. Hay, bayan ni mo, tiri. Kontento na ka, manang. Kontento na lang, oy. Aw, Paspas kayo. Basta nga,
May away nga nahitabo, ha? Na may tugon. Manil time ta. Ay, kanang manang, wa gani karambula ba nga nahitabo. Sa ato pa, way away. All is fair in love and war. Oh, ana ra. Unya, kamong duha si Gab, Ala, wala no? Nga no aming duha si Gab. magmingaw na ka diha. Kung mo resign as Joren. Muban manggid na si Gab kay makunsamsad siya diha. Oh, magmingaw gyud noon. Kay wala may samukan. Pero dili mo na importante si Gab. Oy, para nako man nang. Kaha? What? What? Kaha? Bitaw. Ala, sige ay, maura to'y akong tuyo nimo. Ay. Magmalinaw ng akong huna-huna dire. Magmalinaw nang imong una-una. Kay nakamarites naman ka. Baboy. Imo kayong giadto si Joren sa iyang opisina? Ha? Nga nang imo pamanggid siyang giadto? Nick, wa mo ko magigaway niya. Adi man sikit mahimong mag-away mo dito kay opisina gud to. Bitaw. Ego ko lang siyang gipainomduman nga di ka na niya gamitong rason. Bisag unsay iyang kabuang nga mahunahunaan. Renz, desperado na ang tao. Imo pag yung punan? Milaban na ko ni mo, Nick. Ayaw na tog usbaha. Kaya tragod. Nga naman. Concern ka bang Jorin? Unsa man? Nausab ng imo hunahuna? Ha? Nikki? Naunsa ka? Sorry. Sorry kayo, Nix. Renz, ayaw biyag ko hatagi gigayon ha. Nga magbasol ko nga nung ikaw may akong gisugot. Ayaw gyud. Nikki. Sorry na bitaw ko. Ay, ambot ay. Nahimo naman nung kong emosyonal. Di sa ka makabasol ako tungod kay sobrang akong love di mo. Sorry na, love. Unsa to? Ha? Unsa to imong gilitok? Katong katapusan imong gilitok? Unsa to? Katong love? Di ka gusto nga mo na atong tawagan na? Tinod anay ka na? Tinuod, uy. Okay na nga mo to'y tawagan na to. Ganahan ko kung feel kid na to. Feel gina na ako, love. Kay ikaw rin ang bugtong binuhat nga nakababuang nako. I love you so much, love. Ganahan sad ko. Basta i-feel kid na to ang meaning sa love. I love you too, love. Love you more, love. Mudayon juga resign bay. Miatag na ko sa akong resignation kaganina. Ha? Anong nakugang ka? Kung mauna bay, manghipos na ta. Dili pa. Nya, wa naman ka kay trabaho ugma. May usa ka buwan pa ko sa opisina. O humanso sa kabuwan. Ubalik na ta sa probinsya. Giahak. Dili mahimong magdugay pa ta din eh. Dili mahimong magdugay ko din eh. Sakit kayo. Mangita lang og kaglaing babay nga imong higugmaon. Sayon ra kay na isulti bay. Pero lisod buhaton. Sinikir ay gipitik sa kong kasing-kasing. Ako kahabay no? Ano man ka? Si Tiray na ba kahay gipitik sa akong kasing-kasing? Ambot lang nimo bay. Naglibog man ko. Kung naa si Tiray, murag plato tan-awon nako iyang naong. Pero kung wa gani siya sa akong atubangan, magpangita ko niya. Is this love kahabay? Na. Mutan-ay mo kasing-kasing bay. Mutubag? Kinsa? Ang akong kasing-kasing, good.
Ay, astilan. Mabuang kog samot ni mo ba eh? Mangaon lang noon ta. Nakaluto naman ka. Hala ha? Say hala ha. Nakalungag na ko. Wa pa lang sa isudan. Ay palit lang diya sa karinderya. Te, nakaluto na kag sudan? Human na, nga naman. Nangaon na sad mo? Wa, te. Pero nagdamig sudan. Really? Ani man kuno siya mukaon, te. Oh. Maong nagpalit sa sudan. Oy, para sa day niya yung gipalit. Ha? Uy, usagi na kakilong litso nang akong ipalit eh. Lechon! Lechon! Ay, did I hear it right? Yes, kabuhi Or- ko. Agay. You hear it right. Agay. Wa na right. Nalip. Nalip. Nga nung niya namasad ka? Si Muta. Kay niaman ka. Gadi ay. Ako lagi mo ipasangil. Kaon may mong tuyo din ni oy. Kangul wiya ni Moy. Sabi di ay. Kahangol hoy. Nguyo-nguyo. Ay kung anlig kabuhi. Nganganlan magyugo ni mong kabuhi. Paulisin niyo ka. Bayrins, subot God. ka mo pauli ko sa amo. Ate. Mm. Ayaw na lang papauli as gaboy. Pero, unya na siya pakan, kung mahuman na tagkaon. Ha? Kiyawan. Kiyawan lagi. Kiyawan. Di ka kuyawan? Selects Pinoy. Di pa lang ko ninyon binlan og lechon? Mayo sa kang makahiring gab, no? Maayo gilda. Di man. Unya nga na ibahaw man kang litso na nga mo sudan. Muanhi man gud ko. Kay mingawon ko sa akong tiray kabuhi ko. Ay, bagyong Tino! Ngano ka, te? Imo man ko kung gitutukan. Kuyaw. Unsay kuyaw, te? Kuyaw mo mabdus kang Renz. Simbak ko kadihati, uy. Makuha magsimpak ko. Masikit naman kay mo. Ani paro na mukhaon. Sunod na, muhangyo na ni mong matug sa imong kwarto. Unsa? Sunda ang lain pang sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw ang mahal ko nimo. Kapag ko no, subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong pagkanulayong pagpapalita.